Maayong adlaw kanatong tanan. Greetings in the name of the Lord Jesus Christ, our Lord and Savior. Karon nga buntag o karon nga adlaw, akong gipaabot kaninyo ang mga panginaot nga kitang tanan na unta sa maayong panglawas, maayong pangunauna, maayong kahimtang, labaw sa tanan, mga higala na kita sa pangalagad. Maayo ang atong relasyon sa Ginoo. Maayo ang atong kinabuhi diha kang Kristo. Karon nga buntag, gusto nako nga i-share kaninyo o kanatong tanan kay apil man kuani. Oh, sa tanan nga nagtan-aw ani nga video para kini kanato, no? Ang Romans chapter 10 verse 17. Nag-ingon siya nga, so then faith cometh by hearing, and hearing by the words of God. Ang pagtuo daw mag-aabot pinaagi sa pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa Ginoo. Karon nga buntag, akong gi-share kaninyo ang mahitungod sa Word of God. Ang tanan mingon, Word of God, pulong sa Dios. Importante ang pulong sa Dios. Kay matud pa sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ang pulong importante kanato nga mga tao, tungod kay kung wala ang pulong, ngit-ngit ang atong kinabuhi. So pinaagi sa pulong, muhayag ang atong kinabuhi. Dunay benepisyo ang pulong sa Dios. So karon nga buntag akong i-share kaninyo ang mahitungod sa pulong, no? Pulong. Why God's word are important? Is important. Why God's word important to us? Unang-una, ang pulong sa Ginoo, ingon pa niya dinhi, importante sa mga tao. Kay ngano, ang mga tao kung walay pulong, dili sila magiyahan. Unang-una di ay ang pagka-importante sa pulong sa Ginoo, tungod kay maghatag siya og giya kanato. Maghatag siya giya kanato. Ang pulong maghatag giya kanato. Ikaduha, nganong importante ang pulong sa Dios ngani kanato mga tao? Tungod kay ang pulong sa Dios mao kani ang source of truth. Siya ang tinubdan sa kamatuoran. O ingon nako, dili lang kay siya tinubdan og sa kamatuoran, naghatag siya kagawasan gikan sa atong kamalian. O magkamali ka. Kung walay pulong, wala. Masiro ta. Pero kung naay pulong, kung nagkamali ka, maghatag natong kamatuoran ang pulong sa Dios. No? Naaman tay kamalian, pero dili gud siya ingon nga makahatag nato og gubot, libog. Tungod kay kung naay pulong sa Ginoo, makalikay ta sa kadaot. No? Ang ikatulong nga benepisyo, mao nga naa kitay gitawag og spiritual nourishment. Mapatubo nato ang atong kalag ug espiritu. Kung ang atong lawas gipakaon nato kay para mo abtik, gipakaon nato para mulagsik, gipakaon nato kay para mo tubo ta, mao pud na ang atong espirituhanon. Ato pun pakaunod sa pulong sa Ginoo para mo tubo. Daghan rong mga tao nga wala, sa espirituhanon wala mi tubo, wala mi uswag, wala kay ngano maglikay lagi sa pulong. Dili masken ka nang naay magwali, naay bisan asa, bisan unsa nga simbahan, di man maminaw kay inigsulti sa nagsulti sa pulong sa Dios, magsige ra man pog istorya, magsige ra man pud og marites, no, sa iyang silingan, sa iyang katapan, o bin sige silang katawa kay naa sila giistoryahan, tinuod na. Oh, nya dili mapakaon ang kalag ug espiritu. Dili siya mutambok. Tan-awon nimo sa kuan, tan-awon nimo sa physical, tambok, pero ang kalag ug espiritu niwang. Kay ngano wala gipakaon sa pulong sa Ginoo. Ni apay ikaupat nga benepisyo nganong importante ang pulong sa Ginoo. Last, tungod kay kini makahatag pud og pagtuo
motubo ang pagtuo sa mga katawhan sa Dios. O dili lang motubo ang ilang pagtuo, makahatag pa yun og confirm to Jesus Christ. Dili masinati ang gugma ni Jesus kung walay pulong sa Dios. Timan ini. Tingali nagkatawa ka karon. Timan ini. Basig nang umidyak ka ra. Timan ini. Basig imuhara ng gikatawan ang pulong sa Ginoo. Pero ingnon ta ka, moabot ang panahon, mangita ka sa pulong sa Ginoo. Mangita ka sa pulong sa Ginoo. Magpray ko kanimo karong buntag. Lord, salamat karong buntag. Niya kami miduol nimo Ginoo tungod kay nagkulang mi. Lord, gikinahanglan namo ang imong pulong para dili mungit kita among dalan. Dili mungit kita among kinabuhi. Salamat Lord nga di pinagi sa imong pulong, dunay giya gikan sa imong pulong. Salamat Lord, nagampo ko tanan nga viewers karong adlaw mapanalanginan. Karon nga tanang viewers Lord, bisan asa Luzon, Visayas, and Mindanao, bisan pa man sa labas sa nasod. Ampo ko Ginoo nga magkaroon sila og interest sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen.